Konnichiwa minasang, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Niining leksyon na atong i-conjugate ang usa ka ru-ending verb nga dili itaktak ang ru, tsukuru o mohimo sa uskagatos nga conjugations nga common sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon ug ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa tsukuru, maka-conjugate kag bisag unsang ru-ending verb. Kini ang ikatulo sa upat ka parte ug atong tutukan ang conjugations numero 51 hasta 75. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa uskagatos nga lain-laing verb conjugations nga pwede nimo gamiton sa adlaw-adlaw nga hinapon. Ug kining lesson na mosuma total ni ining mga conjugations pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka ru-ending verb tsukuru o mohimo. Ang mga lain-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form, tsukuru, te form, tsukutte, conjunctive form, tsukuri, ang plain negative non-past form, tsukuranai, ug ang plain past form, tsukutta. Niining puntuha, dapat ka mauna ka mo-conjugate ni ining mga basic conjugation forms. Kung di pa gani, palihog bansaya una paagis pag-review sa leksyon 29. Ang mga conjugation nga atong tukion kuyog usa ka ehemplo nga sentence kay molangkob sa paghatag og pagdawat og aksyon, di na mobuhat, tokoro, punto sa panahon. Unsaon pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad ug mga pseudonouns nga has nga pasabot dapat lang, wake, mo-ekspresar og rason ug ang noni og keredomo nga mo-ekspresar og bisan pa o maski pa. Niining higayuna kung pwede kong mohangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y apostrophe Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Goju ichiban, paghatag og aksyon sa ubang tao. Formula, te ageru sa ordinaryong sinultian og te sashi ageru sa humble speech. Ato kining gituki sa leksyon 69 ug 70. Paghatag sa aksyon sa paghimo. Tsukutte ageru, plain style. Tsukutte sashi ageru, humble speech. Himuan ti kag cake sa imong birthday. O tanjoubi ni keiki o tsukutte ageru. O tanjoubi ni keiki o tsukutte ageru. 52 bang, paghatag kanako o sa mga tao nga suod kanako sa action. Formula, te kureru, plain speech. Te kudasaru, honorific speech. Leksyon 69 ug 70 gihapon. Imong ihatag kanako ang aksyon sa paghimo. Tsukutte kureru, plain. Tsukutte kudasaru, honorific. Himuan ba ko nimog cake? Keiki o tsukutte kureru? Keiki o tsukutte kureru? 53 bang, mudawat sa action. Te morao, plain style. Te itadaku, humble speech. Leksyon 69 ug 70 gihapon. Mudawat ko sa aksyon sa paghimo. Tsukutte morao, plain. Tsukutte itadaku, humble. Magpahimo ko nimog cake ha? Kimi ni keiki o tsukutte morao. Kimi ni keiki o tsukutte morao. 54 bang, di na mobuhat. Ang formula kay ang nai form sa verb mahimong nakunaru. Nakunaru, leksyon 72. Di na mohimo. Tsukura nakunaru. Tsukura nakunaru. Tungod kay dali rang mopalit og cake sa tindahan, wa na ko mohimog cake. Mise de keiki ga kaiyasui no de, watashi wa keiki o tsukura naku natta. Mise de keiki ga kaiyasui no de, watashi wa keiki o tsukura naku natta. 55 bang, mubuhat na karon mismo. Ru tokoro. Ru tokoro, leksyon 66.
Mohimo na karon mismo. Tsukuru tokoro. Tsukuru tokoro. Mohimo na kog cake karon mismo. Busa di ko pwedeng makaistorya karon. Watashi wa keiki o tsukuru tokoro de ima wa hanasenai no desu. Watashi wa keiki o tsukuru tokoro de ima wa hanasenai no desu. 56 bang naas tunga-tunga sa pagbuhat. Teiru tokoro. Teiru tokoro. Leksyon 66. Naas tunga-tunga sa proseso sa paghimo. Tsukutte iru tokoro. Tsukutte iru tokoro. Naghimo ko karon og cake. Maluto. Maluto nas tunga sa oras. Watashi wa keiki o tsukutte iru tokoro desu. 30分で出来上がります。私はケーキを作っているところです。30分で出来上がります。57 bang maupagyoy pagkahumagbuhat. Tatokoro. Tatokoro. Leksyon 66. Maupagyoy pagkahumaghimo. Tsukutta tokoro. Tsukutta tokoro. Maupagyoy pagkahumani ate og himog cake. Mga unta. One-san ga keiki o tsukutta tokoro desu. Tabemashou. One-san ga keiki o tsukutta tokoro desu. Tabemashou. 58 bang hapit gyud makabuhat. Formula kay ru tokoro datta. Ru tokoro datta. Leksyon 66 gihapon. Hapit gyud makahimo. Tsukuru tokoro datta. Tsukuru tokoro datta. Hapit gyud ko makahimog cake nga di mao imbis na sponge cake. Sponge cake no kawari ni machigatta cake o tsukuru tokoro datta. Sponge cake no kawari ni machigatta cake o tsukuru tokoro datta. 59 bang pag-ekspresar og tumong. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus ni. Conjunctive ni. Leksyon 67. Mauni konjugasyon na gamiton kung ang atong main verb sa sentence kay moadto, moari, umopauli, umobalik. Para mohimo, tsukurini. Tsukurini. Mopauli siya inig weekend para mohimo og cake. Kanojo wa shūmatsu ni keiki o tsukurini kairimasu. Kanojo wa shūmatsu ni keiki o tsukurini kairimasu. 60 bang tumong gihapon. Ang formula kay ru tame ni. Ru tame ni. Leksyon 67 gihapon. Ang ru tame ni magamit sa bisag unsang verb nga anaa sa main clause. Aron mohimo tsukuru tame ni. Tsukuru tame ni. Mao gihapong sentensa. Mopauli siya inig weekends aron mohimo og cake. Kanojo wa shūmatsu ni keiki o tsukuru tame ni kairimasu. Kanojo wa shūmatsu ni keiki o tsukuru tame ni kairimasu. 61 bang mo desider nga mobuhat. Formula ru koto ni suru. Ru koto ni suru. Leksyon 73. Mo desider nga mohimo. Tsukuru koto ni suru. Tsukuru koto ni suru. Mi desider ko nga mohimo og tiramisu para sa party. Boku wa party ni tiramisu o tsukuru koto ni shita. Boku wa party ni tiramisu o tsukuru koto ni shita. 62 bang mo desider nga dili mo buhat. Nai koto ni suru. Nai koto ni suru. Leksyon 73. Mo desider nga di mohimo. Tsukuranai koto ni suru. Tsukuranai koto ni suru. Mi desider ko nga di mohimo og chicken curry kay lisod pangitaon ang mga rikados. Zairyo ga sagashi nikui kara chicken curry o tsukuranai koto ni shita. Zairyo ga sagashi nikui kara chicken curry o tsukuranai koto ni shita. 63 bang mo desider nga mobuhat isip balaod o kostumbre. Ru
ことにしている。ることにしている. Leksyon 73 gihapon. Mo desider isip kostumbre nga mohimo. Tsukuru koto ni shiteiru. Tsukuru koto ni shiteiru. Akong nadesisyonan isip kostumbre nga mohimo kog rice balls kada Domingo. Watashi wa mainichi yobi onigiri o tsukuru koto ni shiteimasu. Watashi wa mainichi yobi onigiri o tsukuru koto ni shiteimasu. 64 bang, mo desider isip balaod o kostumbre nga di na mabuhat. Nai koto ni shiteiru. Nai koto ni shiteiru. Leksyon 73 gihapon. Mo desider isip balaod o kostumbre nga di na mohimo. Tsukuranai koto ni shiteiru. Tsukuranai koto ni shiteiru. Nadesisyonan nako isip kostumbre nga di ko mohimo og shrimp tempura kay allergic akong anak. Kodomo no alergi de ebi tempura o tsukuranai koto ni shiteiru. Kodomo no alergi de ebi tempura o tsukuranai koto ni shiteiru. 65 bang, madesisyonan nga mobuhat. Bali, laing tao nga wa hinganli sa sentence ang mobuhat sa desisyon para nimo. Formula: ru koto ni naru. Ru koto ni naru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga mohimo. Tsukuru koto ni naru. Tsukuru koto ni naru. Nadesisyonan nga si Ms. Tanaka ang mohimo og graph para sa report. Ripoto no hyou wa Tanaka-san ga tsukuru koto ni narimasu. Ripoto no hyou wa Tanaka-san ga tsukuru koto ni narimasu. 66 bang, madesisyonan nga di na mobuhat. Formula: nai koto ni naru. Nai koto ni naru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga dili mohimo. Tsukuranai koto ni naru. Tsukuranai koto ni naru. Tungod kay naa patay mga cake, na desisyonan nga di ta mohimo og cake karong adlaw. Keiki ga mada aru kara, kyou wa keiki o tsukuranai koto ni natta. Keiki ga mada aru kara, kyou wa keiki o tsukuranai koto ni natta. 67 bang, madesisyonan nga mobuhat isip balaod. Formula: ru koto ni natte iru. Ru koto ni natte iru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga mohimo isip balaod o kostumbre. Tsukuru koto ni natte iru. Tsukuru koto ni natte iru. Nadesisyonan isip kostumbre nga mohimo tagpanihapon kada adlaw para sa atong panglawas. Kenko no tame mainichi bangohan o tsukuru koto ni natte imasu. Kenko no tame mainichi bangohan o tsukuru koto ni natte imasu. 68 bang, madesisyonan nga di mobuhat isip balaod. Nai koto ni natte iru. Nai koto ni natte iru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga dili mohimo isip balaod o kostumbre. Tsukuranai koto ni natte iru. Tsukuranai koto ni natte iru. Nadesisyonan nga di ta mohimog panihapon kada Sabado kay mangaon man tas gawas. Doyobi wa gaishoku suru no de bangohan o tsukuranai koto ni natte iru. Doyobi wa gaishoku suru no de bangohan o tsukuranai koto ni natte iru. 69 bang, basin. Pasabot sa basin kay adunay gamay nga tsansa nga mahitabo. Formula: full conjugation sa verb plus kamo shirenai. Kamo shirenai. Leksyon 74. Basin mohimo. Tsukuru kamo shirenai. Tsukuru kamo shirenai. Kung wa kapuya si tatay, basin mohimo siya og rice balls. Otosan wa tsukare nakattara onigiri o tsukuru kamo shirenai. Otosan wa tsukare nakattara onigiri o tsukuru kamo shirenai. 70 bang, tingali. Bali 50-50 tsansa nga mahitabo. Formula: full conjugation sa verb plus daro.
daro. Leksyon 74 gihapon. Mohimo tingali. Tsukuru daro. Tsukuru daro. Kung naas bahay si nanay, mohimo tingali siyag sushi. Okasan ga ie ni iru nara, sushi o tsukuru daro. Okasan ga ie ni iru nara, sushi o tsukuru daro. 71 bang, sigurado mo buhat. Bali sobra 80% tsansa nga mahitabo. Formula, full conjugation sa verb plus ni chigay nay. Ni chigay nay. Leksyon 74 gihapon. Siguradong mohimo. Tsukuru ni chigay nay. Tsukuru ni chigay nay. Siguradong si Chef Ikeda ang mihimo ni ini nga cheesecake. Kono cheesecake wa Ikeda Chef ga tsukutta ni chigai arimasen. Kono cheesecake wa Ikeda Chef ga tsukutta ni chigai arimasen. 72 bang, dapat lang mabuhat. Formula, full conjugation sa verb plus has. Has, leksyon 76. Dapat lang nga mohimo. Tsukuru hazu. Tsukuru hazu. Tungod kay ang Cafe Maria o sapod ka panaderia, dapat lang nga mohimo sila og pan. Cafe Maria mo panyasang dakara. Pan mo tsukuru hazu desu. Cafe Maria mo panyasang dakara. Pan mo tsukuru hazu desu. 73 bang, rason sa pagbuhat. Formula, full conjugation sa verb plus wake. Leksyon 77. Rason nga mohimo. Tsukuru wake. Tsukuru wake. Why rason nga mohimo tagpaniud to kay naa may lami nga pagkaon sa cafeteria. Shokudo ni oishii tabemono ga aru kara, hiru gohan wo tsukuru wake wa nai. Shokudo ni oishii tabemono ga aru kara, hiru gohan wo tsukuru wake wa nai. 74 bang, bisan version number 1. Formula kay full conjugation sa verb plus noni. Noni, leksyon 78. Gamito na to ang noni kung ang atong main clause way kahilambigitan sa naminaw. Pues ang atong sentence di pwedeng auskahangyo, suwestyon, pagmando o pangutana sa naminaw. Bisan mohimo. Tsukuru noni. Tsukuru noni. Bisan nagahimo siya og sake isip yan trabaho, di siya mo inom ni ini. Kare wa shigoto to shite osake o tsukuru no ni osake wa nomimasen. Kare wa shigoto to shite osake o tsukuru no ni osake wa nomimasen. 75 ug katapusang conjugation ni ining video ha. Bisan version number 2. Ang formula kay full conjugation sa verb plus keredomo o ang mga variation ni ini sama sa kedo o keredo. Leksyon 78 gihapon. Gamito na to ang keredomo kung ang atong sentence o sa kahangyo, suwestyon, pagmando o pangutana ngadto sa naminaw. Bisag mohimo. Tsukuru keredomo. Tsukuru keredomo. Bisan mohimo kag lamian nga mga cake, di ni mo kayang mohimo og napo ka cake hangtod ugma. Kimi wa oishii keiki o tsukuru kedo, ashita made ni 10 ko ga tsukurenai. Kimi wa oishii keiki o tsukuru kedo, ashita made ni 10 ko ga tsukurenai. Atong stumahon ang mga conjugation nga atong gituki ni ining video ha. Numero 51 hasta 75. Paghatag og pagdawat og aksyon. Dili na mubuhat. Tokoro, mga punto sa panahon. Pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad, og ang mga pseudo-nouns nga hazu nga pasabot dapat lang, wake, mo ekspresar og rason, og ang noni og keredomo nga mo ekspresar og bisan pa o bisag kuan pa. Sa sunod nga video nga katapusan sa series, atong tutukan ang katapusang 25 nga conjugations, numero 76 hangtod us kagatos. Ang passive tense, causative tense,
og causative passive tense. Pag-ekspresar og hangturan, pagbuhat og ingon ani, intensyon, personal nga obserbasyon og chismis. Sa paagi nga nabuhat na, buhaton daan, paduol og palayo, way buhat-buhat, musugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat unya mohunong, tiwason og buhat, buhatog usab, hingpit nga buhaton og dili hingpit nga buhaton. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makaton og ginapon, importante kaayo mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon, aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.